Tay, kuhana. Sige rin si praktis ng kanta ba? Suyaan ako ng kuhana noon kay baru ginibuhin na si pamilya ng pagpangapil ng singkuntis. Nindot ba kuhana mo dag aksyon nya ato sa gabi daog siya singkuntis. May misik tingugot. Sa mga signaong pero mabuting. Ato sa kadlaw pildi ko. Maorgan dito katugan niya agad. Sige, singal. Mga mata wanay luha alang kandi Naasa ko niya apilan ng kanta. Kaya niya. Di ba nanong wakang nga mag-inurungay. Bay. Sabay, naingom kang pahong niyan tao ginuhok ng bay ni ngay. Sama kayo yung tubang-tubang na yung ang saging niya. Ay, yung nanay medyo ko ba yung magkuhan ko, practice ko kanang kanta ba kay ako lang pagsama sa nga akong asawa ni sa akin ba? Ako yung asawa. Ako ba, wala pinagkanan mo sa singing contest ba kay ilmiyo ka mo daog. Ato sa kadlaw ka, daog ka. Garon, napan na kaya pila na po singing contest. Naabay. Asam ka na apil singing. Ano pala dito? Kalaro hunon pa to. Ari, mix straight. Kalaro hunon pa to. Sa madayon ba ka to kay? Ano ba ng bukid mo kay? Oh, mag-uwan. Bilisan niya, ubi. Bilisan ko ba? Oh, ipalista tika nga to basta nga sentido ito siya nga madayon ng contest. O, ano sabay. Anil, tra. Nalitag kinsi mo champion ka. Ako, masikan ko, labig duharat na. Oh. Ako nagpabuson ng premyo. Pero ikaw lagi ni mo daog. Oh, porsintuhan na ta. Pa hindi porsinto kung tatagin mo. Sige, magpapayong Hindi una na ba? ta magkontra. Sige, di na tang kontra. Asa gila sing contest ni mo? Apil ko itong lista. Kalaro mo patulogin ako pero ikaw wa kay hiring dito. Ano ako hearing? Ako sing contest. Contest maayo ha? Lagi, pag-practice ko ba lagi niya. Kinanglan nga kagikan karon. Load-load ka practice karon nga inikabot sa Pebrero 31 din ang ka mapagaw. Siguro ang ginako na rin. Parang kanao kita. Mao gani. Ay, sa rumbay. Asa man repeat ang kumpisan? Nasa mulaw liluan sa mga irog-irog pamili. Kana ako gini-practice ang mayway ko. Kana mga irog-irog pamili nga mga kwartahan gina. Oh, Mao nga ay wag giganta idag ko inig premyo. Oh, salig lang ginako. Salig lang ginako kay bawa ba kanako nga veterano sa tao. Basta isali ko nimo ha? Sige. Sa mulaw liluan atong contest. Oh. Karong Pebrero 31 ay kalimutan na. Oh, sige. Bye. Kisa man nagtibawon mo. Si Dan Villamor tag-iya sa RBB. Kana ba nasa Sunise? Ah, kan tsunami. Uli ada pinta. Hindi agin mo. Ha? Yeah, sige, mag-practice ko Oh, mayo. practice mayo. Okay. Pebrero 31. Oh, sige, bye. Murag ning nawawagi kung pagaw-pagaw sa kuntingo kay sige ko practice good pero kumpati na kay ni akong i-practicehan ako eh. Magnalimot lang ko sa itong kuhan. Pebrero 31. Ako itong tanawang ko sa speak sir. Pebrero 31. Pungot sa ukok. Usa ba ni wala nga ang Pebrero? Wa man ni 31. Kuan naman ni 28 ra man ni. Upita gini tawanan niya. Iya man kung gibakakan na ni nako. Karon naa man gisa sa payago. Katinaw gini na karon. Tawa bato ko di. Ha, tol ko. Ganda ko wa kam. Karon makabaot ko mo maniwala ka. Gawas ya, koy. Gawas ya. Maniwala ka dako. Nay kontes sa. Pebrero 31, wala 31, 28 sura, gawas niya! Gawas niya! Gawas! Nakakakan! Boy! Isang malaki dako! Magubala akong balay! Magubala akong balay! Why 31, Pebrero? Sabot ha! Neng! Dali, sagot! Ano man? Sa man? Sorry na! Dili ni Angel? Sorry na ba? Sorry! Kupon mo ni balay!